wa ta magkinha Ginoo kawi problema. Pero salamat, ang problema gidisenyo sa Ginoo para ang tao mangita sa Ginoo. Kaya way lain makasulbad sa problema kundi ang ato yung buhi nga Dios. Amen. Madang ingon siya, duol kamo kanako kamong tanan nga gibugatan o gigapuyan kay hatagan ko kamo kapahulayan. Kisay gibugatan sa problema. Di ba bugat ang problema? Pero salamat na Ginoo. Nag-imbitar nga ang problema dili nato suluhon, dili to pasanon, kay dili to kaya. Amen. Muna karong buntaga, salamat sa Dios no sa problema. Amen. So karong buntaga igsuon no before ko magwali, unsay nahitabo karong semana igsuon sa imong kinabuhi. Kisay nakapansin nga karong semana nahitabo igsuon. Unsay nahitabo? Diba atong Huwebes sa gabi ba to? Diba nailinog? Siguro nakatawag ka Ginoo. Pila to? 6.1 o 6.2? Dito sa Davao de Oro no ang sentro. So gani makita nato sa mga social media nga kusog yun, no? Gani sa downtown, amen, nakita na ako sa social media nga ang mga tao igsuon gikan sa building nang gawas kay nahadlok sila. So karong buntaga igsuon bot nako magwali kana bang tinud-an na igsuon nga pagwali sa pulong sa Ginoo. Amen, kay ang ato amang kong pagpangalagad sa Dios gusto nako nagitay maayong padulngan. Sumala sa ginaingon ni Pastor din napita sa pulpito nga kinahanglan ang pulong sa Dios dili sugar coated kundi pure. Amen. Tudluan ang matag tao nga maminaw aron makabaton og kasiguruhan ang iyang kinabuhi. Kisa rin nagtuo dinhi nga kitantanan mo panaw. Mabatanon man ka or matigulang ka, madato man kag mapobre, masikat man ka o dili ka sikat, ako ipaniguro sa imuha, mawa gyutan ning kalibutan. Pero ang pangutana rong buntaga, andam na ba ka? Amen. Andam na ba ka igsuon, mubiya aning kalibutan? Manuktok ba? Simba ko, biya ka, pastor. Hallelujah. No? Kisay gusto matug langit. Inay man. Kisay gusto matug langit. Kabalo ba kay igsuon nga kinahanglan kung gusto ka matug langit kinahanglan kay buhaton? For example, kung ikaw na sakyanan, unsay buhaton nimo sa imong sakyanan? Sige daw. Ha? Para magamit nimo imong sakyanan, unsay buhaton nimo? Ha? Kinahanglan imo na siyang iparehistro sa LTO. Kay once nga dili mo na sa iparehistro, digin mo na sa magamit bisan asa. Mahimo kang kolorom ug madakpan ka. Maimpaw ng imong sakyanan ug mahanaw sa imuha. So karong buntaga igsuon, ang tao nga nahimugso ani babaw sa kalibutan, ikaw ug ako kitantanan God's property. Makimatag amen. God's property. Iyata sa Ginoo. Pero karong buntaga igsuon buot sa Dios nga ang matag tao nga yang gilalang aning ibabaw sa kalibutan kinahanglan marehistro iyang pangalan sa libro sa kinabuhi. Di ba? Hapit na ang eleksyon sa barangay. Di ba? Karon ay, di ba, hangtod karong March man siguro kutob ang pagrehistro sa mga bag-o. Di ba? Naman to'y bag-o nga gipagawas nga extended ang ilahang registration para sa mga new. Amen. Kay kung dili ka marehistro, di man ka makabutar. Amen ba? So tanan igsuon, hallelujah, imong iparehistro para magamit nimo. Sakyanan, even ang church, para diri
para dili siya kolorom, kinahanglan iparehistro ang church sa SIC para siya mahimong legal nga church. So kinahanglan kay ikaw God's property, kinahanglan marehistro atong pangalan. Kay anytime igsuon, hallelujah, kay wa man ta masayod sa tong oras, wala man tay mahibalo igsuon sa takna at tamawa ni babaw sa kalibutan, maniguro tantanan. Sabtan ba nato? Dili nato isalig sa uban. No? Ayaw igsuon, hallelujah, ibutang sa muna-huna nga mao man ni ang makatabang kanako, kay kung ako mawa ani ibabaw sa kalibutan, naamay muluhod sa kuwa, siyam kagabi, magyaw-yaw sa tubangan nako, mohangyo sa Ginoo. So di na siya mao. Kinahanglan ikaw mismo nga buhi, ikaw maningkamot. Kaysa dihang ikaw mawa ning kalibutan na, katong taong buhi, wala to'y mahimo para si muha. Sabta na to. Nayo sa kapastor, gipangutana siya, or miduo lang o sa ka-attender niya. Ingon ang iyang attender, pastor, pwede ba nimo ampuan ang akong igsuon, kaya igsuon unbeliever. Wala mga lagad, namatay. Ingon siya, pastor, pwede ba nimo ampuan ang akong igsuon nga namatay? Kani siyang naghangyo, nagasimba siya. Nangalagad sa Ginoo. Pero sa tubag sa pastor, sister, sorry, o di na ko mahimo ang imong request. Kaya ingon pang pastor, sa dihang ikaw mag-take o exam, karusa ka mag-pray. Human ang exam or before ang exam? Nga naman, kay kung mag-ampo ka, human ang exam, wingon ka, Ginoo, tabangi ko nga pakapasar ko ato Ginoo. Ginoo, mura bag imong gisugo ang Ginoo, nga katong imong exam, kung ikaw makapasar katong mga mali dito, gusto pa nimo, suguon ang Ginoo, Ginoos ba tong mga answer nako dito? Ingon ang pastor, sister, sorry, wala ko'y mabuhat sa imong igsuon nga namatay. Amen? Manang ikaw o ako karong buntaga, mintras buhi pa ning kalibutan na, maniguro tang tanan. Akong basahon ang Biblia karong buntaga sa Revelation chapter 20. Aron masabta nato igsuon, Revelation chapter 20 verse 11 down to verse 15. Pinulungan nga Bisaya igsuon matud pa sa verse 11. Unya nakita ko ang dako ug puti nga trono ug ang naglingkod niini. Mipahawa ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono ug wala na kini makita pag-usab. Verse 12. Ug nakita ko ang mga patay, inila ug dili inila, nga nagbarug atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pa gayong librong gibukhad nga mo ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang hadis mitugyan sa mga patay nga diha kanila o gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang hadis ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo maong ikaduhang kamatayon. Verse 15 paminawa. Ang tanang taong walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Magado ko tas tong ulog magaampo ta, Ginoo nga gamhanan. Karong buntaga kami nagapaubos sa wong kaugalingon. Tabangi ug pasabta kami sa matag pulong nga mugluga sa kong baba. Mga katawhan nimo Ginoong Dios nagkinahanglan sa kamatuuran karong panahona. Tabangi kami. Ang imong espiritu magapanglihok sa mong taliwala. Ginoo, tanggala ang mga babag, tanggala ang mga tap-tap sa mong dalunggan, aron madunggan masabtan ang tanan ng imong mga mensahe. Ginoong Dios, wako'y mahimo sa kong pagtindog indapita sa pulpito. Gikinahanglan ako, Ginoo, imong dihog, ang imong espiritu karong buntaga, nga ikaw magatudlo ka nako, aron ikaw ang Dios ang mahimaya o di ang akong kinabuhi. Salamat sa iyong pagabuhaton sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Dios magasultig. Amen. Amen. So ingon sa tong gibasa, ang tanang taong walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So ang tanang tao igsuon nga ngandoy gyud nga makasud og langit. Di ba? Pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon ang daan, kansang ngalan wala sa libro sa kinabuhi, itambog gyud siya sa kalayo.
So meaning karong buntaga igsuon, no? Maningkamot ang matag usa nga ang atong mga ngalan mahilista ngadto sa libro sa Ginoo. Dili pa igsuon dugay nong katong pag uso pa kayo ang COVID, nag-lockdown ang Pilipinas, dili lang kan sa Pilipinas, bisan sa mga laing nasod na ay lockdown. O gani tong panahona na mga gitawag assistance no gikan sa tong gobyerno. Unsa tong panghatag nga kwarta sa pangato? SAP, di ba? Na ay ipanghatag ang gobyerno tag 6,000 every family. Di ba? O kasagaran ato igsuon naning kamot gyud nga makadawat. Og naning kamot gyud sila igsuon nga ilang mga pangalan may lista dito sa listahan. O gani daghan pa nag-away ato, daghan pa nangasuko kay ang uban wa na lista. No? Kadawat ba mo ato? Diba? Kadawat. Gawas lang atong imong giaway ang procleader. No, kayo adyo kaglista. Hallelujah. No? Imong pangitaon tong tao nga naglista kay gusto gid mo imong pangalan. Malista og makadawat ka atong cash assistance nga ihatag sa gobyerno. Atong pag-uhay lang pod nga atong educational assistance nga ipanghatag sa gobyerno. Pila kay ito? Every mga estudyante 4,000 ang high school, ang senior 4,000 ang high school, di ba? Laylay matud slag gani no magpalista. Ang uban ato nalain pa kay palakasan man na sila di oy. Wa mo gyud mikadawat ato sa kalibo. Hallelujah, no? Maning kamot. Pero igsuon ayaw ihurot diha apan paningkamot usab nga imong espiritual, imong matagad. Muna ingon atong gibasa, kan sa ngalan wala mahilisa sa libro sa kinabuhi itambok. Kisay nagtuo nga kitantanan mo atubang bagyod sa atubangan sa Ginoo. Ingon ang gibasa nato sa verse 12 sa Revelation chapter 20 atong balikan. Og nakita ko ang mga patay, inila og dili inila. Unsa ipasabot? Masikat man kag dili or madato man kag mapobre, daghan man kag kaila ni babaw aning kalibutan na, or ikaw man ang pinakatimawa aning kalibutan na, ang Bible nag-ingon muatubang gyud tantanan sa atubangan sa Ginoo. Inila og dili inila. Okay? Before ka makasud sa gingharian sa Dios, naa dito ang libro, ang Book of Life. Amen. Nga dito igsuon tan-aon kung naa ba imong ngalan. Di ba? Kung kita magparehistro igsuon, hallelujah, mo ato tag kumilik kay gusto ta magpalista aron dili ta may mong kolorong panahon sa eleksyon. Di ba? Pakabuto. So mosab ni karong buntaga igsuon. Okay? Ang Dios nagapahimangno ng daan sa matag usa kanato. Okay? So nako itulo ka butang i-share kaninyo. Unsay angay buhaton nato para nga ato mga ngalan malista. Kay ang ako man kung gipaabot diri igsuon, wa mo guta mahibalo sa dagan sa kinabuhi nato. Amen. Bisag mo ingon ka, baskog pamangko, bata pamangko, ligon paman kayo akong lawas. Ang pulong kamatayon, di gyud nimo kakumpiyansaan. Magamatag amen. Dili gyud ato kakumpiyansaan ang kamatayon. Nganuman, kay ang kamatayon walay gipili. Mabata man kag, mabaskog kag na kay sakit, madato man kag mapobre ka, basta ang pulong kamatayon mo dangat na siya muabot og way makapugong ni ana. Ug usa-usab nga timan-an nato, ang pulong kamatayon dili gyud siya mananghid sa tao. Amen? Dili siya mananghid sa tuwa. Nga moingon siya, oy pastor, karong gabi oras sa lasutso, wahaon na ka.
Wa. Amen? Muna ingon ang Proverbs 6 chapter 27, nga ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw gipanghambog ang bahin sa imong ugma. Kay daghang mga tao igsuon, hallelujah, ay baskog pa kaayo ko, may pakuglawas, bata pa ko. Dagantag na nahibawaan, dagantag na dunggan, nga diin igsuon sa diyang atong isang adlaw nagistoryahan ay pa mo pagkaugma igsuon, hallelujah, imong nabalitaan wa na say kinabuhi. Nga naman, kaysa kung kaingon na ang kamatayon dili ni siya magsaba. Muna karong buntaga paniguro nga imong ngalan malista sa libro sa kinabuhi. Gusto man ta matug langit, mga matag, amen? Hallelujah. Gusto ta matug langit. Pero before ta makasud dito sa gingharian sa langit, sa Ginoo, kinahanglan imong ngalan malista una. Okay? Hallelujah. Kay matud pa maniguro ang matag usa ka nato, mintras buhi pa aning kalibutana, ayaw pagkumpiyansa, kay ang tao puno sa kumpiyansa. Kaya matag, amen? Puno sa kumpiyansa ang tao. Hallelujah. Pero salamat kay naipulong sa Dios nga magpahimangno, magpahinumdom sa kanunay sa tua. Nga dili ta kinahanglan mo kumpiyansa. Kay ang kinabuhi nato igsuon, hallelujah, no? Daw sama lang ni siya sa gabon o sa aso nga pipila lang ka segundo, mahanaw. Amen. Dili na to gunit ang kinabuhi nato, mga anak sa Dios. Dili to hawid, no? O dili usab nato mabutan ang Ginoo. Lord, ayaw sa intawon. Amen ba? Muna paniguro, no, sa imong kinabuhi. Hallelujah. Sunay buhaton nato, unsay buhaton? Ngunit atong tun-an karong buntaga igsuon. So unsay buhaton aron ang atong mga ngalan mahisulat ngadto sa libro sa kinabuhi sa Ginoo. Una, repent your sin. Kinsa dinhi ang mutuo nga ikaw ug ako makasasala. Way usa nato dinhi nga perpekto. Way usa nato dinhi nga balaan. Way usa nato dinhi nga hinlo. Ikaw ug ako hugaw na puno sa sala. Muna karong buntag igsuon ang usa ka babag nga dili ka makasud sa gingharian sa Dios tungod aning sala. Pero salamat iman karong buntaga kay naay pamaagi nga diin ka ng sala nga naghawid sa tong kinabuhi mapasaylo. Unsaon man kinahanglan imo ka nang ikumpisal. Asa na mo ikumpisal? Sa tao? Dili. Sa imong pagkumpisal igsuon, hallelujah, ayaw sa tao. Kundi ngadto sa Ginoo. Namata nato, nadaka nato, amen, nga dito ta sa iyaha o silaha mo kumpisal, mutugan ta sa ilaha o sa tong sala. Pero ang Biblia igsuon, amen, nagtudlo, nga kinahanglan nimo isulti ngadto sa Ginoo ang imong mga sala. So una natong buhaton igsuon, kinahanglan natong hinulsulan ang atong mga sala. Ngano maghinulsul? Baliko nako tungod kay nahata sa lawas nga makasasala. Kining lawas nato igsuon makasasala kaayo ni. Amen. Puno sa sala ang atong lawas. Amen. Di lang kay ang atong lawas ug nausab kita sa kalibutan nga nalaglag. Kining atong gipuy-an nalaglag tungod sa sala. So walay tao ani ibabaw sa kalibutan nga perpekto. Walay tao igsuon hallelujah nga moingon siya wa mo koy sala. Wa jud koy gibuhat nga daotan. No? Ang matag usa kanato nahimong hugaw tungod aning sala. Muna ingon ang pulong sa Dios ang 1 John chapter 1 ingon ang verse 8. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran.
Muna igingon sa pulong sa Dios, 1 Juan 1:8. 1 John chapter 1 verse 8. Kung moingon kita sa kaugalingon, wa man ko'y sala. Iyon ang pulong sa Ginoo, atong gilimbungan ang atong kaugalingon. Kisay nakaduog na og tao nga moingon siya, ko'y sala. Di ba? Nakadungog ka? Nako'y nadunggan, igsuon one time, dugay-dugay naman to siya. Wala pa ko'y motor atong nga time, no? Nami buluhaton na to igsuon sa church. Misakay kog jeep, nihuli na ko. Sunay duha ka babae igsuon nga nag-isurihanay, no? Nako sa prunsit nakalingkod ato. Puno kayo ang jeep, no? Naiduha ka babae sa likod, mga tigulang na, nag-isurihanay. No? Hangtod nga niabot sila sa Ginoo. Umingon tong usa, "Hoy, sister, sa ako ang kinabuhi, tigulang nako, wa gyud ko'y sala." Ingon siya, "Lami kay mutubag, igsoon ako sa prunsit." No? Sister, wa gyud ko'y sala. No? Pero ang Bible nag-ingon, kung moingon daw kang wa kay sala, imong gilimbungan, imong kaugalingon. Amen? So meaning to sa igsoon karong buntaga, ang matag usa nato nagoy sala. Amen? Hallelujah. Sumuna itong kinahanglang buhaton. Maghinulsol kita, atong itugaan, isulti, kay matud pa sa Romans chapter 3 verse 23, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Romans chapter 3 verse 23. No? Romans chapter 3 verse 10, ngayon ang pulong sa Ginoo, why usa nga matarong ibabaw sa kalibutan. So meaning, ang tanan di nga buhi nga tao sa kalibutan makasasala. Unya ang tao igsuon nangandoy gyud sa langit. Amen? Nangandoy langit ang tao. Pero dili nimo maadto ang langit kung ang sala dili nimo mahinulsulan. Dili nimo maangkon ang gingharian sa Dios kung ang sala dili nimo isulti. Imo lang taguan sa imong sulod, imo lang siyang isikreto, di gyud mo angkon ang gingharian sa Dios. So buhaton nimo or buhaton nato atong hinulsulan ang atong mga sala. Sabtan mo to mga anak sa Dios. Ingon sa mga Isaiah chapter 64 verse 6. Bisan unsaon nato igsuon, hallelujah, nga maingon ta, maayo man kay ko nga tao. Wa man jud ko'y dautan, wa man ko'y sala nga gahimo. Pero ang Bible man gud atong pasultiyon na dili ako. Dili sila, dili kadto. Apan ang Bible atong pasultiyon. Ingon ang Isaiah 64. Unsay ingon sa Isaiah 64 verse 6. Sama kami sa taong hugaw, ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa hugaw nga pahiran. Daw ang atong pagkamatarong daw igsoon daw sama lang sa hugaw daw sama sa hugawng trapo. Di ba? Kita matag trapo. Amen. Bisag moingon ka, matarong man kay ko, maayo man kay kong tao. Pero ang Bible pasultiyon nimo, ay amen, ang atong pagkamatarong daw susama lang sa hugaw nga trapo. Muna kinahanglan, amen, no? Nga hinulsulan ang atong mga sala, iman nga nabuhat. Si Pablo igsuon ning kamot gayud nga dili siya maisalikway sa lumba ang ayang gisalmutan. Even si Pablo, no? Sa panahon nga si Pablo nagministeryo, sa panahon nga si Pablo igsuon namuhat, iyahang gitudluan kay si Pablo usa ka tawo makasasala. Di ba? Siya igsuon ang number 1 nga nagpapatay kang Stephen. No? Sa dihang gibato si Esteban, dito si Pablo. Siya ang tigsamok-samok sa mga simbahanan kiniadto. Siya igsuon ang mga persecutor. Siya ang magsamok-samok sa mga Kristohanon kaniadto. Apan sa diyang na-convert si Pablo, sa diyang nahimo siyang Kristohanon, iyang gitudluan niyang kaugalingon. Amen. Ingon diya sa 1 Corinthians chapter 9 verse 27, si Pablo usa ka tawo makasasala, susama ka nato, apan nagkaroon siya kasing-kasing mahinulsulon. Amen. Grabe ni si Pablo igsuon.
Pero nagkaroon siya kasing-kasing mahinulsulon ug mo na ikikinahanglan nato karong panahon na natay kasing-kasing mahinulsulon o kasing-kasing nga muangkon nga kita makasasala. Kasi tinuod lang gid igsuon kining tawo pagkalisod pa ang kunon. Amen ba? Lisod pa ang kunon ang tao. Pero kung ang Bible na pasultion, amen, wa jud kay ikadinay. Nga naman, kay ang Bible nagsultis ka matuoran kung kinsa kita, amen, ani ibabaw ng kalibutan. Muna, kinahanglan nato igsuon ang paghinulsol. Lucas chapter 15. Ingon ang verse 7 atong basahon. Okay. Lucas chapter 15. Okay, sa Lucas chapter 15 verse 7. Ingon din na igsunsultihan ko kamo nga ingon usab nini ang mahitabo mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Libuan ka mga anghel dito sa gingharian sa langit nga maghudyaka, maglipay, igsuon, magpiesta kung nay usa ka tawo maghinulsol sa iyang sala. Amen? Hallelujah. Muna karong buntaga igsuon buhato nato nga ikaw ug ako maghinulsol gyud tanan. Hallelujah. Unsa pay giingon? Lucas chapter 15 verse 10. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo malipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. So malipay. So muning kinahanglang buhato nato. Amen. Para ang atong mga ngalan malista dito sa libro sa Ginoo. Kay kung atong mga ngalan wala dito igsuon bisag unsaon nato, di ko ta kasod. Amen. So diri pa lang daan sa diyang buhi ta igsuon ato nang isiguro ang atong mga pangalan malista. Amen. Hallelujah. Kay ayaw igsuon tuguti nga mahimo kang kolorom. God's property ka. Amen? Hallelujah. Kung God's property tayo igsoon, kinahanglan, nakarehistro itong pangalan. Diba? Dindot kay kagsakyanan. Amen. Sinaw kay kagsakyanan. From problema, igsoon, kulurong. Diba? Waday marehistro. Panahon kung na mga dakop, magtago-tago ka, tagbo kag simang-simang ugdalan. Diba? Taas ang liog. Atong yagin tuig, dugay kay nahirisa kong motor. No? Akong liog, igsuon. Hala, layo pa kaayo. Tanaw na tos layo. Kung na naging nagtapok, simang taanig dalan. No? Inana ba? So kinahanglan da igsuon. Hallelujah. Para di ka mahimong kulurong, para di ka mahimong di ka masayang. Kinahanglan iparehistro imong pangalan. Malista dito sa libro sa Ginoo. Hallelujah. Unsa pay buhato nato? Di lang ka ang paghinulsol. Kung ato na lang gibuhat, maayo. Ikaduhang buhaton. Para siguro gyud ang atong mga pangalan malista. Ikaduha igsuon, musunod kita sa iyang kabubuton. Amen. Sa dihang naghinulsol na ka sa imong sala, kinahanglan imong himuon, imong sundon unsay will sa Ginoo. Dili na imong will. Dili na imong gusto. Kaya sa diyang wala pa ta naghinulsol, ang atong ginatuman, atong gusto. Amen? Hallelujah. Kung sa itong gustong buhaton na adlaw Domingo, mo na yung buhaton na to. Pero sa diyang naghinulsol na ka, may kumpisal na ka sa Ginoo, mo na ibuhaton nimo, imo nang sundon, unsay kabubuton sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Pasabot igsuon, dili na ang atong kabubuton, may masunod sa tua. Kung dili ang kabubuton na sa Dios, may masunod. Sa Lucas chapter 22, verse 41 to 42. Luke chapter 22, in verse 41. Unya, may biya kaniya ngadto sa, okay, Luke chapter 22, verse 41. Unya, may biya siya kanila ngadto sa dili kaayo, halayo, og miluhod, siya og nagampo. Ingon ang 42, amahan, mingon siya, kung buot ka, kuha akin ang kupa,
gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kundi ang imo mao'y matuman. Ingon si Jesus. Panahon nga naa siya igsuon sa Garden of Gethsemane, nagampo siya. Ingon siya, Amahan, no, ingon siya, buot nako nga kuhaon nimo ang kupa. Buot nga pasabot isong kuhaon sa amahan ang tanang kabugat, tanang problema ngayang nasinati. Pero sa ingon ni Jesus, no, atong balikan. Ingon siya, Amahan, mingon siya, kun buot ka kuha kining kupa, gikan ka nako. Apan ingon ang sumpay, apan dili ang akong pagbuot, kun dili imo mo'y matuman. Amen. So meaning igsuon, dili ang kabubuton ni Jesus ang matuman, kundi ang kabubuton sa iyang amahan. Amen. Kay kung ang iyang kabubuton may matuman, way kaluwasan mahitabo sa atong kinabuhi. Way Ginoong Jesus nga magpalansang sa cross kung ang iyang kabubuton mo'y matuman. Apan ang kabubuton sa amahan nga siya magantos, kabubuton sa amahan nga siya ilansang sa cross, ug mo ni natuman. Ug mo na giingon igsuon, kung naghinulsol na ka, nagrepent na ka, kinahanglan musunod na ka unsay kabubuton sa Dios. Amen. Dili ang ato, no? Kay kung naghinulsol na ta, nagrepent na ta sa mga sala, nagkumpisal na ta sa atong mga sala, and then human-ana day, ang ato lang gyapon gusto ang matuman. Di ba? So useless ang imong gihimong ni paghinulsol, useless ang imong pagkumpisal sa Ginoo kung ang imong gyapong pagtuman mo'y matuman sa imong kaugalingong kinabuhi. Sabtan ba ito mga anak sa Dios? Muna karong buntaga, no? Kay sa dihang mutuman ka, iman sa kabubuton sa Ginoo hangtod sa katapusan sa imong ginhawa. Muna ingon sa Bible, igsoon Revelation chapter 3. Ingon ang verse 5. Balikan nato ang Revelation chapter 3. Ingon din sa verse 5. Okay. Ingon sa Revelation chapter 3 verse 5, ang mudaog bisihag puti ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. So naditindin sa igsoon, sa diyang di ka mutuman, di ka musunod sa kagustuhan sa Ginoo, naditindin sa imong pangalan, mawa. Pastor, unsa man tong mga Kristohanon kaniadto nga may backslide? Unsa man tong mga Kristohanon pastor nga wala na nagpanin sa pagpangalagad? Ang Bible og ingon, kinsa tong mudaog dili papason ilang ngalan. Kini magong pagpangalagad sa Ginoo pakig-away ni. Kuntes ba? Kinahanglan sa kuntes nga mudaog ka. Kay sa pagpangalagad sa Ginoo musugot makag sa dili naago kay kontra. Dili imong silingan na? Dili ito sila. Kisay kontra nimo, kisay kontra nato. Ang atong unod nun, ang atong flesh. Number 1 nga kaaway nato, ang atong unod. Nga naman, kaya ang atong unod, dili ini sa gusto mga lagad sa Ginoo. Sabta nato? Kaya itong lawas nung di gini gusto mga lagad. Ang gusto ani laag-laag, gusto ani pahulay, gusto ani igsoon lipay-lipay nga pangkalibutanon. Tulog ka diha igsoon, no? Pero salamat imong gipakig-awayan, salamat nga ikaw midaog ug mao na karon ang rason nga naa ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero sa ingon sa Bible, iman ato palakpakan ang Dios, no? Ingon diha sa atong gibasa. Sa verse 5, atong balikon, ang mudaog, bistihag, puti, ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa tubangan sa kong amahan, ug sa iyang mga anghel ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Amen. Ang kununta. Pero unsaon man itong nangundang, unsaon man itong wala nagpadayon. Di po ko mausultik patapos. Bahala ng Ginoo. Amen. Munang ikaw o karumunta kay igsuon, hallelujah, kinahanglan, no? Atong humanon ang atong nasugdan, atong tapuson kung unsay atong gisugdan. Ang nung pagpangalagad sa Dios, ang pag-adto sa gingharian sa langit, ayaw isalig sa uban. Sabtan ba nato? Ayaw isalig anong ubang tao?
Amen? No? Mao gid akong nahuna sa una ba sa diyan po ko kabalo sa pulong sa Ginoo. Ay una na din ano kung mamatay data, nadahin mo kuan sa tua. Napagid 40 ka adlaw. Sigurado ko maluwasan ni. Human ana napiyo sa katuig, hinumduman pa jud ka. Ihawon pa kag baboy. No? Pero sa diyang naisabtan ako, ang pulong sa Ginoo nagtudlo, dili mo na ang paagi sa pag-adto sa gingharian sa langit. Kinang ikaw dahil mismo ang motrabaho ani. Dili na mo isalig anang uban. Kinang ikaw mismo, kita mismo ang motrabaho ani mga butanga, kay ato magud ni. Amen? Hallelujah. Unang kinahanglang, no? At muna itong himuon. Unsay bay kabubuton sa Dios? Iyon ang Hebrew chapter 10 verse 25, dili ito undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Hebrew 10:25, do not forsake the assembly. Kining panagtigom na to, will na sa Ginoo. Kabubuton ni sa Ginoo. Amen? Tanawa. Ayaw katingalang kanong gamay raman ta. Basta will sa Ginoo, di na will sa tao. Amen. Kaya ang gusto magud nato, gusto sa tong lawas, sa tong unod, labi na ning mga panahon na, iman, kinahanglan ni siya moingon sila, ay, tagatog tayo ang atong kinabuhi nga maglipay-lipay. Amen. Moingon sila, tagaantog tayo ang atong kuan nga mag-enjoy ta dito ani mga lugar, mag-outing ta, no? Amen. Pero hallelujah, mo ni ang gusto sa Ginoo, ingon siya, do not forsake the assembly. Amen. Kagustuhan ni sa Ginoo. Okay? Kisa nagtuig suon nga ang pagsimba. Amen, no? Plano ni sa Ginoo. Gusto man ni sa Ginoo, mo ni ang gusto sa Ginoo. Dili man pod sa tibok adlaw sa Domingo, puro nang kasimba sa Ginoo. Di ba? Pila lang ka oras ang pangayoon sa Ginoo sa adlang Domingo sa imong kinabuhi. So diha nimo makita igsun unsa ang tawo kakuripot diha sa Ginoo. Pero papangayuan siya sa Ginoo, halos tanan pangayoon. Specific pa mga sa Ginoo. Pero kung ang Ginoo mga time sa iya, oy Ginoo mo ko'y time. Busy man kay ko Ginoo. Manglaba man ko Ginoo. No? Dagagrason ang tao, panahon ang Ginoo na ang mumbitar sa ilaha. Pero panahon igsuon halalo ang kalibutan mumbitar sa ilaha, why mga rason? Okay ang tanan. Nga naman, kay mo na ilang gusto. Pero kung panahon na gani, amen, ang Ginoo mo imbitar, adi gina sila mosugot. Ikatulo igsuon nga buhaton. Ikatulo. Muna ikaduha igsuon, musunod kita sa iyang kabubuton. Ikatulo, di man ka makasunod siyang kabubuton igsuon kung wala ang ikatulo. Kung sa ikatulo, ang pagtugyan sa imong kinabuhi ato sa Ginoo. Ang paghalad sa imong kaugalingon, ang pinaka-the best nga imong himuon, amen, sa imong kinabuhi. Para siya malipay. Di ba? Dili, muhalad kag mga unsa dinha, pero malipay ang Ginoo, ang ginapangita sa Ginoo, nga imong ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa iya. Okay? Ingon ang Revelation chapter 22 verse 3. Okay? Revelation chapter 22. Ingon ang verse 3. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero ug simbahon siya sa mga alagad niya. Ingon atong ibasa, walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Ang syudad nga gimension sa Biblia mao ni ang gingharian sa Dios. Ug matud pa diha, why makaplagan diyang bisang usa nga tinunglo? Meaning, walay makita nimo tong bisan usa ka tawo nga siya wala matala sa libro sa kinabuhi. Di ka makaingon, oy Ginoo katulad siya nakasud man ito siya, wa. Amen.
Muna karong buntaga igsuon, hallelujah, pinakamaayo nimong buhaton, kinahanglan imong ihatag ang imong kaugalingong kinabuhi. Sa Lucas chapter 23 verse 40 to 43. Tanawa unsa giingon din ha. Lucas 23. Sa 40 hangtod sa 43. Lucas 23. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Aniya kita dinhi gisilutan sa maurang silot. Ingon ang 41. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ingon ang 42. Og miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon sa Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban ka nako. Remember nimo igsuon sa diyang gilansang atong Ginoong Jesus. Naa siya sa tunga og sa isig kakilid na duha ka taong gilansang. Katong mga tawhana kriminal. Ingon tong usa ka kriminal, wa ba ka mahadlok sa Dios? Kay tungod tong usa nagbugal-bugal man. Apan kining usa, siya nanugyan ngadto sa Ginoo. Unsa ingon sa Ginoo saya, karon dayon uban ka sa paraiso. Automatic ang iyang ngalan na lista. Nga naman, siya nanugyan siyang kagalingon ngadto sa Ginoo. Muna ang dapat buhaton nato. Automatic diha dayon ang iyang ngalan na sulat sa libro sa kinabuhi. Tungod kay ang iyang kinabuhi iyang gihatag ngadto kang Jesus. Amen. Muna karong buntaga, andam ba ka nga imong kinabuhi ihatag sa Ginoo? Amen. Hallelujah. Ingon ang Romans chapter 12 verse 1. Si Pablo nag-ingon. Okay? Romans chapter 12. Ingon ang verse 1. Busa mga igsuon tungod sa akong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa iyong kagalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Mo din na igsuon ang pinaka-the best igsuon nga imong i-offer ngadto sa Ginoo, imong kaugalingon mismo. The living sacrifice ay imong ihatag nga naa sa buhing Dios ang imong kinabuhi. Amen. Dili ng minilyon, dili itong mga butang, kundi imong kaugalingon mismo ang imong ihalad diha sa yaha. Hallelujah. Muna karong buntaga igsuon, amen, ang rason nga na ato mga pangalan malista dito sa libro sa Ginoo. Ug anytime kita mawaan ng kalibutan na, dili ka dapat mabalaka. Amen. Dili ka dapat mabalaka. Ano man? Kay kabalo na ka. Asa ka padung. Kabalo na ka. Asa padung imong kalag. Amen? Kadabit ang musa kay kagbas. Di ka dapat mabalaka. Ano man? Kabalo man ka, nga kanang bus imong gisakyan, muadto na sa imong destinasyon. Di ba? Di man ka mo sakay bus igsuon, ay bahala ni asa din basa mo adto, sakay lang kuan ni. Muadto kag tagom. Nya kita kag bus. Uy, para ka, sakay ko. No? Wa ka kabalo asa to pa dunong bus. Padure to Cotabato. Amen. So sama karong buntaga naa ka sa church, kabalo ka nga unsay padulngan sa imong kinabuhi. Kabalo ka kung ikaw mawa ning kalibutan na dito jud ka padulong. Di ka dapat bingon sa imong kaugalingon ay bahala ng Ginoo. Mao ba ginay problema bigid nato sa mga tao. Bahala ng Ginoo asa ko na ibutang. No. Karon pa lang daan, kabalo na ka, asa ka. Mingon ka sa imong kaugalingon, langit. Langit jud ko. Dili pwede mo ingon ay bahala ng Ginoo. Di lang ko sa rainbow. Di lang ko sa pultahan. Di karon pa lang igsoon kabalo na ka. Asa jud ka. Kay kita nangalagad sa Ginoo naman tay tumong. Naman tay goal igsoon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Naman tay goal igsoon ngano nangalagad man tang ano matag simbahan. Kay baga igsuon, hallelujah, ang simbahan. Mo ni ang terminal. Yeah? Asa man ka mo sakay bus, asa man ka mo sa eroplano. Mato medyo kag
terminal. Ang simbahan, mo ni terminal, nga ikaw mo atog langit. Dito ka magpalista. Amen. Simungalan. Ayag tugote igsuon nga ikaw nga tao gihimo sa Ginoo nga kulurong. Iparehistro yung pangalan kasadihang ikaw mawa ning kalibutan na aday kasiguruhan ang matag-usa nato. Atong palakpakan ng Dios, haleluya. Ato ko mga ulo magampo ta Ginong Dios, salamat kaayo. Sa imo mga pulong Ginong Dios nga naghatag pahimangno sa matag-usa namo. Imo kaming gipahinumduman Ginoo. Salamat ning nga mensahe. May mo kaming aware Ginoo sa mong kinabuhi. Lord, ako mga pag-ampo karong buntaga ay may pasagdi tabangyang matag-usa kanamo nga mga ngalan malista da sa libro sa kinabuhi. Ginong Jesus, nga ikaw ang Dios nga nagatudlo kanamo, tabangi kami. Nga kami Lord, manhing kamot ug mapadayonon sa among pagpangalagad ug labaw sa tanan Ginoo. Nga ang matag-usa kanamo mutuman sa imong kabubuton. Og manugian sa mong kinabuhi. Ginoo karong buntaga. Di lang kay kini mga butanga Lord ang among gikinahanglan sa mong kinabuhi. Even Lord God ang matag kinabuhi Lord nga naay mga issues. Ikaw Lord God magabisita sa mong matag-usa karong buntaga. Sa matag kaigsuonan namo Ginong Dios nga naay mga gipas-an. Lord tabangi. Imong saad Ginoo dili ka bakakon. Ay mo mga saad Lord nga dili upakyason Ginoo. Naa kami Lord God mga problema. Naa kami Ginoong Dios haleluya mga panghinanglanon. Karong buntaga Ginoo kami nagapakumbaba sa mong kaugalingon. Kami Lord nagapaubos. Amo Ginoong Dios haleluya pag-aablihan among kasing-kasing karong buntag. Igsuon samtang ulom tinuko mga mata piniyong. Wala ko masad kung buntaga, ekstrasang Diyos nagatandog kanimo. Siguro na yung mga pulong igsuon, haleluya nga nagahikap sa mong kasing-kasing. No? Ang Espiritu sa Ginoo nagapanghikap. Ayaw igsuon kontra sunda. Unsa yang ipamulong kanimo rong buntaga, no? Paminawa ang Ginoo. Haleluya. Before nato tapuson, before ta manguli karong buntaga igsuon. Suma sa kong giingon, unang butang atong buhaton, maghinonsulta. Atong ikumpisa lang atong sala sa tubangan sa Dios. Dire sa altar karong buntaga, akong ablihan, bukumpisal ta igsuon. Haleluya. Ang matag-usa nato, kung di ka makadul sa altar, di sa magilingkuran, mag-ampo ta igsuon.